Star. Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Star? Gidalit sa Armen Drama. What's the Star? Ako si Edgar, ginaingon, ang bana nga butan, kung dunay babae nga mutintal, makasa, gyud lagi. Ang pagpakasa, di usahay mabalibaran. Mao kining hitabo sa akong kinabuhi nga, di gyud na ako mahimong mahikalimtan. Lah, ang among nang silingan nga si Mila. Nasa day, naligo na sa puso. Kailid silang bahay. Uy, agoy. No, iyo magkikuot niya ha. Gusto kang lumiag yung bayhana eh. Bisa minyo na, lamigit. Oh, bikot pa kayo lawas. Oh, tigiwalis pa niya yung sinina. Oh, wow. Ang iyang boobs nakita. Kautog pa sa duwan niya ka boobs. Dili parehas akong asawa nga medyo yat-yat na. Puti ang duga ni Bayana eh. Puti kay Nindot kay boobs Bayana. Oh, wala. Oh, miyangad siya din eh. Sa bintana sa among kwarto ni Lorna. Uy, wala. Baliwa lang ko niya. Nga nagtanaw niya. Walang gid siya. Nagpadayon lang kaya nagkuot sa iya. Gipakita pa niya yung boobs. Murag wala niya nga nagtanaw ko. Nanasado iya nagsang gikuotang niya. Nausap ni Pia naghihubo man niya yung shirt. Huwag na, nagpanty na lang siya. O, iya natanan. Kalami ginin Bayana eh. Siga lang mata ay nagpanty ko. Klaro kaayo ang siga niyang mata bisag ko natanaw niya. Luguron ko pa ning ako moatubang ko niya nga maglugo din ako. Hello. Sa mga uy. Kadihang daligo noon sa. Ay dong, naunsa ka man, mingaw man sad uy. Di ba ni agianan ang kilid sa atong bay? Nga nasa ni adiri atong puso. Okay ra uy. Bisa na. Garay. Paano ang lugar na? Sige, magpanaw ni mo. Ay da, pasag din na siya, oy. Puros na taminyo. Kung nakakita siya na ako nga nagpanty lang, baliwa na to niya. Minyo, man na siya, doon ay asawa nga kapahimungtan. Ako gayang kaibgan nga may bana naman ko. Habi. Kunwa ko makadungog na misangpit si Daning eh. Mimila nga naligo. O ako kabantay nga. Di aradi siya sa pikas kilid nga nagtanaw sa iyang asawa nga naligo. Kakita ba kato siya na ako nung nagtanaw ko sa iyang asawa nga naligo. Paitay. Dodong! Uy. Oh my God, naman ako kaliko. Humatang ako. Ay. Niso na sa among kwarto nga akong asawa. Ngayat-yat nagboobs. Dong, hawak Lord. ko. Nagpantirak ko. Misud sa itong kwarto. Oo, bitaw. Nagpantirig ka na eh. Ubo na ko kung panti ha. Ha? Oh. Uy, day. Awat dong, may nako'y panty. Wanay happy ng ako. Ay, sasmayasip yan eh. Kakuuton ba yung buhi ni Bayana eh. Gawas nga. Kuuton kayo. Lupyak pagit. Uy, lami.
May Wala gigit ko'y sa panty sintana. lagi. Paduol na eh. Ay, sige ra magtutok na ako, uy. Na, Lami ko dong, no. uy, lami kay gada. Lami Ay, kayo. wow, lagi ko. Sakto lagi yun. Lami ka na. Alili. Lami. Manghita Ay, tas labis ka, katre. Huy, takar akong gana. Ha? Manghita na tanang. Sura ungaro na imo eh. Maglisod Ikang-kang pabi. Lisod kayo. Ni-split naman gani. Split na din eh. Piskot ba yan? Maglisod cute ka. Lisod ka na. Pangitaon ka. Ipatong ako ang samputs online. O, kana, Aron patungi. mapantang sa imong bakba. Sige ka na. Lisuro eh. Oy, nasa namang kuha na niya tong online. Uy, nahurot naman Oh. itong sudani. Uy, kadiyot. Patong-patungon sa nako. Sige. Dan, Kana. samputang online. Nabangilan na nako online akong samput. Ay, kana. Bantang na kayo. Hurot sa tang unlan na po. Kabuk unlan. Hurot. Big, ini. Plastar na. Sige na. Ini, Kalami. Sige. Kiyog maayo. Kalami. Ay, mamatay ko sa kalami. Ala. Nakabuhi man. Ay, nakabuhi. Nabuhian. Ano, nabuhian? Nakabuhi. Sa lagi nakabuhi, oy. Sige na kung yan diyan sa kalami. Nakagbunan na ako sampot. Ito ang ulan. Oy. Ganun imo mo dyan gibuhian. Oy, kadali ba? Pangilan ako balik kung ulang akong lupot ni. Sige na, padayon ko. Sige na. Ay, kapoy na ko ay. Diretso lang ako ni kuha ng ako, abi. Di, plastar na, abi. Diretso. Sige, go. Isod. Oo, Isod. niya na. Go. Isod na. Nasuod na, oy. Kalami, nasod na di. Gali, hara. Sige. Kalami. Kapuya, oy. Katulogit ka kausidong. Ikaw, kapila. Ay, tako, kausara di, eh. Oh? Pero okay ra di. Importante ikaw nga. Malipay ka, ha? Lipay kay ka. Lipay gid kay ko dong. Lipay gid kay ko ay. Ay, way ayo ginimpanan ako eh. Sige lang tiko ko ang iya ha. Emila, Oh, normal kang sinuptok yan sa problema mo, ha? muta na pag kung say problema nako. Na problema ko sa imo nga sige na lang tiko ko. Ha? Sayang kaayo. Bag-on ako ligo. Mo pat ako makaihi pero ang imo murag manok nga gidunlok. Jesus. Tama, baby. Ay, unsa man nas bagam-am. Oo, napiro-piro rin mo. Ata na sa kwarto na. Kapiro na. Ama-ami na. Ay, kapoy kapyud-hapyud anak imo dani oy. Kasuway na ko og hapyud-hapyud anak. Inay mo mata, matug no og samot. Kapoy anak imo. Diha na ka oy. Oo, asa mo ka, day? Day, dali, day! Oy! Hala ka di oy. Day, asa ka, oy! Unsa man hinuon ka, oy? Imo pambiyaan, re. Balik, re! Day. Day, nilihok, day, day. Hitawa, day. Igo ra namang huyatid. Matug lagi hapon nagbalik. Ay. Kapoy di mo dani. Si Edgar. Sige na siya. Sige man na siya pamuso.
Kung maligo ko sa among puso kilis among bay, mamuso ginang kanahan, suwayan ko na tawhana. Lamig na kayong ikaunugahin. Mo ba, undo bayot? Ay, lagi, Igor, uy. Nakita mi ni Mila bago ni Nustindoon. Ni, kung it is, Jaibads. It is high Jaibads, ha? Misulti siya na ako. It is J-Buds? Jaibads ba na akong tawag ba? Oh, lagi, si J-Buds. Misulti siya na ako. Oh, misulti siya na gusto mo. ko na siya nga, bapa, kung ano ko na yung magpatarok ni mo, ha? Ha? Oh, Saba ka rin. Ay, bisig binuang di bayot, eh. yeah. Patarok, good. Jir, God! Jir, Huwag ka kayo nagtarok? Jir! uy, Iyari nang ipaklaruin unsa man siya ay ang iya ko ng bana wa nay ayo sige lang ko na og tiko ko na ko ko no permis dani Tiko ko na ni Sembana. Kining ako, Unsa man ang imo, ha? Mulihok akong gana. Unsa? Mapaong na lang kung makakuha na ni og kapito. ala uy kundot no sige atuan ako si Mila ha og akong ingnon nga nakita mo sa gawas makita mo ha sige makita mo Imo sultihan nga makita mo sa gawas? ako sultihon Ay, sige. Kay lami ng bayana da. ha Tanaw na ko no. Bukdo kay ng gubos. si bugdo ha Bugdo? bugdo ay lagi ano gubos. bugdo gutaon Bugdo na ba akong ngayon, di? ay miningirod din Sa una, magot ay lami nang kay akong, ang akong nahuna ba, lami nang Ay. bugdo kay gubos. Kana, O kana ba, bugdo. agtangon kayo? Oh. O kana, agtangon. Gusto niyo musuway, babae nga, bugdo o Ayaw na- bantang ba? o kana O sige, lakaw na, doa dito, undo bayot. Ing na siya nga, magkita mi sa gawas. Ing na siya kung asang dapita mi magkita sa gawas. Ha? Sige na, undo bayot. Mila, kini, Sige pa. bugdo ini, oy. Sige pa, Edgar. Sige pa. Bantang ini, kini agtangon kayo. Sige pa, nagbawa. Sige ka, sige pa. Baby, ako'y hubo ha. Ay, hala. Uy, ay, hubo, ano? Ako ni Gimaw. Uy, Gimaw. Kani ha. Ayaw ko nito. Katuski. O kadak ko. Uy, kabugno sa ka mo. Favorite. Kainit si baba. Pangit na. Agagagay, ayaw pila yung mong ngipon. Ikaw si baba. Uy, ibidyo kay ako. Hindi naman kwenta. Lahiging ako kasawa nga. Dako kay baba. Imo, lami. Uy, gabay kay baba. Edgar, di naman agwanta, Edgar. Hindi naman agwanta. Yakan ko ng imo, Edgar. Sige, yakin na na. Sige. Oh, shh. Muna akong gipangita. Murag mabingat ang ako. Sige. Drive me crazy. Mila. Haskang tagbawa na munduhan ni Mila atong higayon na. Kakuha gud mi kapito. Pagkahuman, wa na. Naglingo-lingo og yung ako ay. Naluya intaw ang ako ah. Mga katumakasama ang kagi ni Edgar dinhining tulumanon. What's the style? Naluya in town in style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.